pud ni Ruby Provinciana. So karon guys, mo adto ta sa mga tanom sa garden niya kanang ari rong anihon guys, aga nang ang mga sili kay daghan karon sa bunga nga nahinog na. So just ni adlaw guys, nag-ani ko sa mga okra, talong o kanang alugbati o kuan kanang kubasa nya matuong gipang bahin-bahin ang kubasa. Kaya akong ipangbahin-bahin po dari sa mga silingan madul pud makatilaw sila sa kanang utanon dari kanang i-share lang pud nako nila. Ya, karon guys, matuta dito guys kay atong kuanon kanang anihon nato tong mga sili. So tanawon nato ron guys ang mga sili kay kuan daghan guys sa mga hinog. Ang mga hinog ra pay akong pangwaon guys. So tari tanawon nato guys. Ang daghan na kay hinog. Sili daghan kayo na siya guys. Ya, daghan man kani siyang punuan. Murag pulog ni ka. Ay, daghan kayo sa mga punuan guys. So daghan jud maani ron. Kani guys oh, kay bunga. Daghan kayo siya guys oh. Daghan siya mga hinog. So ako na siya kanihon guys kay siya guys. Wala gali nila siya idahon pero daghan kayo siya bunga. So bunga guys. Kani mo ni ako panganihon ron guys. Napa dito sa likod. So kani diri puro sili jud ni sa tanan, akong gi-containerize ni kani tanan sili jud sa tanan. Pila ni kapunuan 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 ka 16 17 18. Ora daghan kay ni siyang punuan. Kana lagi tanan mga sili na sila. Kana tanan mga sili na niya. Okay, ako na siyang anihon karon. Guys, ako na ni siya anihon ni kini sa guys, udah guys sa bunga oh. Sa Manila kuno kay mahal kayo ng punuan ni. Guys, kuan ni kanang sili nga espada ni siya. Ang uban ako na po ni siya giani kay akong kuan nag-un-un ko og isda. Ya kanang gianihan na po siya nako ni guys kay wala gito nag-un-un ko og isda ang kuan sa isda. Diri pud dapita guys, mga kuan pud ni sila mga siling espada. Ay nasagol diri nga kuan pud guys ang sili nga halang. Ya kani ako mga kamatis guys. Ang pag-una pud ni siyang tanom kay una pud ni siyang gialisdan ko daghan na pud kay siya og buwak. So adlaw nung kuan na nang ihang buwak ani ang bunga na ni siya. Ya guys, this ni Aki nagtanom ko og kanang Chinese kangkong. Ano siya? Chinese kangkong ni guys. So wala jud ko diri guys manang kinahanglan jud na jud ko diri kay magasikaso ko niya. Una sa bunga nga kuan ba no yellow man as siya bunga. Color man ko sa kuan sa na siya. Kay bunga ko niya akong deposito. Guys, kung ispan ano siya kanang kuan kanang litos nga kuan pula nya na diha ang pisban guys. So na lain na ang color niya ang isda na silaw siya. Kani guys, ako puli kuan nga tangkong tanaw ni guys. So naay tubig sa ilaw. Diri na pag tangkong kay healthy na kain na siya.
audias ni Agi day guys. Nag-ani day ko sa hang palaya. Mga usa ka kilo kapin siguro to. Ya, karon guys nagyapon sa mga bunga sa ano ni January, February, March, April. Wala ni siya kanang patna ka buwan pero hindi pa rin ako kuno guys kaya na ako may ning pulihan ba. So kaya na ako may mga gagmay, na ako may mga bunga. Kung plano taan niya na siyang lisdan o tanong. Napasay bunga guys oh. Daghan pa dun siya guys mga kuan mga ingani kung ani murag duha ka kilo kapin sana plano ani ako na siyang alisdan yung kubasa pud guys nag-ani pud ko duha pud ka buok si Aki wala lang na vlog kay laging busy ta. Ano tapos isang alisdan guys kay kuan laja na po mga kuan po na mo po sa bunga. Tuan tapos na diri sa pipinuhan. Yan nagtanom dai po ko guys og gusto og pipino na kinani kapunuan sa lupat. Daghan po di siya punuan. Daghan na po ko ani mga ani po. Mamuani siya mamunga ni naghanap po rin siya kuan kung may siyang gibutangan o mga kuan sa ganami na guys tabok sa diris pikas bunga tukod siya kan sa bunga ya ako na sa muda-kuda na siguro ni na siyang alisdan magkalili na po tanong kaya ka na itang bunga guys murag dito na mga sanga-sanga kani mga sanga-sanga nga gagmay na sa mga bunga kani ang lubati sus kada adlaw dun ako ni siya kuanon guys kay aron daghan siya mga ingani nga po nag-ani po ko guys guys kaya rong udaghan siya og mga sangay ngani yang daon guys og dagko kaadto sa dahon wala sige na ko sa putlan guys kanang mo kuan kaya rong tanaw udaghan siya sanga udaghan siya sanga putlan na lang udaghan sanga sa lagi magkugi tag pananom na adto tay mautan kana maka-utan ani guys kaya kung kanumay pa ni wari sa to sa tong mga namintal guys wa pa na arin sa nana kanino gabi na ko ni ibutang asa na ako na ibutang ako maniyan guys kay kuan kuha man day kang mga ingani ornamental guys kaya nakuha pa nga dispuan ako putong kuha nun dyan ito na ako i-arrange nangabali na ni kuan hindi mahal raban ni siya guys kay wala na aktiban kay busy lagi ko sa i-arrange na guys kay mamalit ko kaa kaya
kaadto sa una niya ang lagi maligya kay wala palit na gas. Lagi na wala lagi mga trabaho. So kani kundi siya may babasa po din siya na indak na. Kani ko sa mahal ko siya na ingon nga mahal. Hi guys, naade ko diri sa gawas sa bahay na lingkod. Karon day guys, mag shout out din ko gamay. Karon guys, wala na jud ko na sipin. Shout out day ko sa akong amiga nga gwapa inside and out jud ni siya guys. Basta buhula na gwapa o butan jud. Kuan siya si Kuan nana siya ron sa taga Tubigon ni siya guys nya nana siya sa Canada ron nagkudyo nya ganahan jud kuan niya guys kay kanang mahilig pud siya magtanong-tanong nya mahilig pud siya mga kuan kanang luto nya ba na bitaw kanang butan kadyo kanang magsiluto din na nya masigyo pud tanawan na iyang mga video si Kuan ni siya guys. Hala, gusto gagawin hangin. Hindi gusto gagawin hangin guys. Oh. Basig na nga tumba na lang akong kundi pa. Mga kamatis, tanawa sa. Gusto gagawin hangin na rin. Kuhaan siya si Jamu in the June. Kanang Janit ni hangan guys. Niabutan ka doon siya. Niya guwapa pa dyan inside and outside na guwapa. Hi ni mo. Sana mamit ka na hapon na uling tagbuhol kay ako nga maka ano sinyo sa Tubigon kay kita ko sa mga video bitaw sa akong panghod nga dito sila nag-enjoy kay sila kuan murag nainggit jud ko ato guys kay ganahan jud ko bitaw niya na magbanding-banding niya sagad gani abot ko diri sa Cebu guys wala jud ko makapagbanding-banding sa mga ingana guys pero nakapabanding ko akong ate dias niya gid si kanang kuan mo to nalipay jud ko guys nga nakabanding mi akong ate na tanawa wala guys ni ba na kamong atop sus kami mobile lagi guys mulupad man jud ni sao na lang ni pag atop kay sa kadug hangin nya karong nagpasalamat jud ko kang ate Brody sa kay nakasuri ko dito kang Amy kanang salamat ni Movie kay nakasuri jud mi diha sa syudad nya karon ba jud ko nakapag-shout out mi kay Arisen sa artist jud ni mag-vlog tabi nya kana bitong kalang tag-istorya niya murag di pataka jo bitaw kadyo hustler kadyo kuan kanang mag-vlog murag di pa jo kadyo maka kuan ba mag-vlog lagi niya salamat kay ni Movie kay nagkaon mis katong na restaurant mo tong murag na kuan sa akong na ba nga murag katong mong gipang-agihan nga murag nabi sa Manila nga na murag nalipay jud ko nga nakasuroy-suroy mi salamat kadyo ni Moti Lisa o kanang Amy niya salamat. Shout out tayo po guys ni Marcelina. Kuha ni siya guys taga San Miguel Bohol. Pero karon guys naana siya sa Korea niya. Pahliw di kog subscribe an niya guys sa iyang channel Kubri Bulana in Korea vlog. So pahliw kog subscribe an niya guys kay butan ko kadto ni siya guys. Nya ato shout out tayo po ng mga viewers. Kanang salamat din jung tanan, salamat din tanan di man jud mo na matag sa tagsapod kay wala nang di ko ka kuan ka kanang mga unsay mga nganin jud sa inyong kuan kanang mga comment kuan lang nang ako maglubi guys ya kuan salamat day ko sige tan-aw sa akong vlog si Ate P ya P Birano ya kuan Marcelino Casallas ya Lordy Saladin, salamat kayo kay si juga o kanang ano sa akong vlog. Nit Ikala, shout out nimo. Hi nimo diha nya. Amping. Ma'am Angeline, amping pud diha. Salamat po. Mulihon salamat sa inyong pagsubaybay sa akong vlog. Namo to guys kay kasagad og hangin dari.
Yang kuan day bugo shout out ko ni Ate Mars diha sa Japan niya yang channel day guys. Ate Mars, palihog ko subscribe na niya guys. Niya Kuya Leo TV Kuya Leo TV Adventure na siya na napunta siya sa Japan sa muna na og subscribe niya guys. Ya mo guys kay ora din ako vlog ron guys niya kada. Salamat niyong tanan niya. Amping mong tanan diha asa man mo sa lupalok sa kalibutan ron or asa mo dapit sa sulok ng mundo. So amping mong tanan kay wa ta jud kahibaw og anus anima humaning atong sakuna ron nga wala ginang COVID. Wala kay bawo anus anima man. Ya manang ako ganing kamot jud ko diri guys kay jud naman nami ba. Karon bahala ko ipugas basta naya mautan pero joke bitaw guys. Ganing kamot jud mi nga kanang kay wala lagi may mga trabaho ron kay wala lagi mga yes ron guys kay uan